Guys, di amis tambungan karon na mi timbang nga bagol na. Lami ra ba kay kananay basa-basa begat gajud na ha? Nay daghang limonsito to ha. Kita mo. Ay dim din ma-zoom ning front sa ang cellphone usa. Kada nga avocado, limonsito. Ngadyo ta kay pang kuan sa ginamos ba pang paaslim. Miya oy, dasilihan. Guys, na nagtintada na mi karon sa ilahang bagol. Grabe 3,000 ka kilo ilang bagol. Jahay pa jud panagan. 3.40. 3.40. 3.40. Dali ra ni. Adlag man ni sila halin og utro. May makakita din jamaa nga dyan na. Hali utro na matigbasan na ni ba na. Kilo. 306 asang i-double kilo. check kay para sigurado. Dawat tadi, dawat di. Damang isa di. Hi guys, yan ako. Observado na po ni. Bidagdag namang bagaw guys. Yan ang vlogger na may dakong sweldo niya. Ako ba vlogger nga ikaw may nag-vlog ron? Wa mo ko cellphone. Na, ikaw may nag-hi-hi ron, ikaw may vlogger ron. Wa mang di man makuha, di man Why sweldo ya? Wa na sweldo ya, rang gamaya na lang ya. Di na pareha sa una. Sa una dagdag ko dai. Dako-dako tong sa una karon na magaw na laman talan. Agaw kay wa pa. 13 kang kuya? Mo ni guys, halos kada adlaw na ako sa gawas, nagbuad-buad sa init. Mang dako jud tabang ka dun ni nga sunscreen nga gigamit. Kaya gwa siguro kung nag-sunscreen, grabe ito man na siguro na haron. Ang apil ng liog. Kaya syempre ma-expose man. Kaya kana maligo bitaw ko. Just before katungwa pa ko nagamit og sunscreen. Agang dani arang ito mapatigang na, agang dari arang puti ah. Kaya malagi mainti. So sukad nga nagamit og sunscreen, murag ning level na sila. Ning level na. Kaya bisag na ako sa gawas, maproteksyonan man ko. Wa koy filter nga gigamit karon guys, kaya ang gamit direct ni sa camera. Suki sunscreen, mao ni aho ang gigamit. O ganahan ka mo palit, ahanan ang gibutang daan na sa yellow basket karon ni nakamangita, anja daapoy mga fake dani. So beware jud, kung ana ra ka palit jud sa aho ang link nga gibutang diha para sigurado nga agi mo napalit is ag original. Awa guys, arang lami adari o kay tanawa. Na tubig arang daghanan nagbusagak which is good kay nano. Naman dari ag kabasakan, mani kadapdapan rice terraces wa pa sila nananim mao pay pag-ani. Pero mao na silang daghan sila daani abot kay arang daghanan mag tubig oh. Ha? Lami oy lami tagani pag among ah. Dai magud mi dari guys ning hapit mi guys kay nagpalapad si Undoy og drone. I-share ra pod na ninyo kun sa imong mga nakuan ron na natawag na naagian ba nga mga view ba kay da nagpalapad siya. Budrot nagsimod kay focus ka adyo. Nga na mapuko kanang focus ko sang gibuhat may nga na naghangnong. Ano ko kabantay ganing budlot na dagang simod. Awa guys na daghang guys oh. Oy, may lami diha mo saka, tumos panoramic. Oy, mga foreigner.
tanan tanawa oh. Na may abot bisita ta mga video. Yan man yung mga vlogger man tang tanan oh. Tanawa be. Na. Dapat labaw pag ija oh. Vlogger tanan oh. Yes. Wow, papay. Ang ganda pasyon. Uy, halang kakaya ko ganati. Bisa ka sarang buhok te, maluwi ka te. Sarati kanira te isa. Mga vlogger na gid tanan mo kayo. Dinas bagay na kamera. Oh, ijahig dinas bagay sa kamera. Ha? Awa na, ijahig dinas bagay sa kamera, oh. Inga na mo sila vlogger. Sa una pa man, so pa na usog vlogger tatanan, vlogger naman tatanan na sa bahay. Wa pa na usog, di pa usog vlogger sa Pilipinas, kami na rin vlogger naman tanan sa bahay. Kay ba mo sanay nas photos, gasanis ang igsuon nga gikan og maribuhok tanawa. Mga insag na pagbuka mo injo. Oh, arang ka magkakadun alam magpasyon oh. Magkakadun pasyon ko. Hani man ito nga nag-usa-usa man ito ba mong ginamos? Di silupin na ba sa basig na usa ra na. Ba oh, aman. Kari ako sa te. Kasingot guro na. Ora, daghan. Guys, ano daghan ng pasyon guys? Tanawa guys, imported from Maribuhok. Maribuhok. Kari ako, sana man ako, imo daghan man. Pasalamat ta danis dagdag passion fruit kay wa naman may passion fruit guys, dugay nagang passion fruit na dugnas. Agoy. Pero kung waon pa sa mga bata lagi sa ilo. Hala na to, arang lami ara diyan eh. Para mainuga. Passion fruit guys. Palaway na pagmat. Tawron. Ang dami sa eh. Kami di ba sa hinog na kaju? Ano ko? Wajo kape lugas lang. Nipon. Una lagi pero kita na. Lahig kamras kay ug kamras sa agi na. Di ngipon na nay. Mipon lagi kaduha gapon. Magili naman ako makalit. Nagngat nay. Imong gisabon na nay majo. Siguro na si Guardian. Inject jud ka nay. Martis pa mo kanay. Kuan, Ha? pirti ba sa una katong Kalimot na ko pero naman kay discount kasi. 900. Guys, dako karon sa Oval sa Sports Complex sa Alicia. Alicia Sports Complex. Kasi yun doon nagduwag sakir. Nagaw kong nanay nakatugo dres lingkuranan. Kay katugo ni kapoy ko. Nagaw kong nanay kinapaakan sa iring, kalit mo na mag-iring ug pamaak sa. Oto ang gi tagaan og pampainjik. Kaya wa naman ko ni libre ron. Wala ko ni libre ron sa una kay nakalibre pa man tus undoy mga 2021. Wa na ko ni libre siguro na naman gitagaan og pang-injik idja. Martes pa ko na ma-injikan, mo agi pagtulo ka adlaw kay schedule man kuno nang ilada na Martes ra man kuno Biyernes. Ja Biyernes man tong adlaw, pa ja hapon na man paaki. Taman ra man daw na hapon, aw alas 2. Nagduo ko nanay, na disgrasya man hinuon si nanay. Bawo tong iring nga buros man kuno gisapot-sapot tingali kay mura siguro pagtawo ba nga og saputon. Surang-surang pug utok aw og magburos ba magsapot-sapot. Naluoy lamang kong nanay. Ampo ra lamang ko nga okay ra di man namang iring maglaw-law ana ra man sa bahay pero siyempre manguwag na sila kay makikpatay man mga iring nga laki nakakita jud kog iring nga nanguwag nga nakikpatay jud sa iring pud nga laki ja nagkadugo-dugo ka samad-samad ja siyempre mao ba janay kanang kuan nga mo transfer ag kunwag na ay dang rabis tong usa dira ka pa ako sa isa ka iring mo na magtakid-takid na tas undoy guys to ha mao ba nay nagduwa nga naghukas man tanan wa man gunas jay kuan ilisan na gaban kay nang outfit man mo ri jang sports sa una guys ug di basketball soccer jani hangjo man jana nga moduwa lay kuno siya pero kuan ra ni kana na training ba na may mga estudyante good kana mga estudyante na nagtraining na sila si undoy kay nadama po nas undoy sa kuan kanang mga kuan na bitaw eskwelahan kanang high level nga competition na anja siyempre gaming nga good siguro pud siya nga na magduwa ako nag-uo kong nanay luoy ko dako ra ba jud sama di inga na jud murang nay duha ka buo ba nay mga tangos iring ba ning taom jud to pero gihugasag maajo ja pwede pa na mga Martes ka undoy gani napaakam sa ingaron putos undoy napaakan Biyernes man og adlaw Biyernes ja na injikan pud ja Martes na kay bagjo man to after bagjo ja wa pa pud ka jud toy mga clearing sa agianan after jud sa bagjo murag sapot-sapot siguro mga mananap kay kuan ba sa tong pagbagjo kabuag sa pud sila ug kita nahaglak puto silang mga mananap mao na nga kalitan na to sa paak itoy butong ija